Namang bata ngay. Ang gani ka nauban ka dong. Ano sa vlog? Wave hi sa makita bali sa mukha yung Yay! Wala smile ni. Hi ba nga with smile lang. Hi dong. Oh, asa ko basa na yung light jacket pod. Thank you dong. Nilaag lagi ka diri dong. Ayan. Kuan ba? Tulog ko kuan. Mga sama. Nabot na gyud ang among ginapaabot. Naligo na si ate oh. Hi. Naligo mi diri oh. Pangaon sa mo, pangaon. Look. Isa lang. Napagi sinabaw nga manok. Oh, look. Dong. Ngano naman kami eskwela dong. Ang joke ang nang libre. Jeb, ayun ka. Joke ang naging. Tama na baga. Wala lang Lord. Amo pagawid kung di mo gusto. Hindi ka gusto. Dong, mulangoy ka karon dong. Mulangoy ka? Palitan man ka atong kuan dong, jacket. Like jacket? No. Di ba mga birthday man ito? Oh, among duhang ibek. Birthday ro namo, nami dire sa Lanluan kay magsaulog mi sa among advance birthday. Oh, advance birthday og despedida. Despedida kay manarbaho sila. Almedida, og ka birthday ning Oh. Almond Lisog. Murag mani. Pero kailangan pa naman sa Grabe ka init diri o dapita o diri ka grabe ka init oh. Sada na kain luwan-luwan oh. Kamulo pa silang himo sa kuano another Lami pa. kuan. Another fall. Kaya ron nga daghan kayong mas igo ang pangbata dito gilimpihan pa. Limpihan pa. Maligo nang ta mga bata, lubog man kayo mo ang gilimpihan. Kay danglog. Lapok ay bulingon. Bye. Thank you for watching. Mura din siya bobo. Ni, karon pa ni mo mo sa kini di ba? Antod mawala.